Usa ba ka backslider? Nihunong na ba ka pagpangalagad? Nirebilde ba kas Ginoo? Or naa ba kay kaila nga ingon ani? Muna atong hisgutan sa atong devotional. May buntag, welcome sa atong devotional. Kinigihapon si Pastor Janin Carges. Karong buntaga atong tun-an ning usa gihapon ka requested nga topic sa atong igsuon. Ingon siya din hiyo. About sa mga tao nga nag-backslide as a Christian po, Pastor. So atong pagatun-an karon kining mahitungod sa backsliding o unsay buhaton nimo para mabalik ka sa Ginoo. If you have your Bibles, please open your Bibles anita sa 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Ingon si Paul, examine yourselves as to whether you are in the faith. Test yourselves. Do you not know yourselves that Jesus Christ is in you? Unless indeed you are disqualified. Ang Ginoo magapanalangin sa mga pulong, no. Yun ang backsliding mo ni pinaka-serious nga sukad nga imong gihimong desisyon sa imong kinabuhi. Kana bitaw nakaila na kas Ginoo nya, nibalik pa jud ka sa imong daang kinabuhi. Katong nakatilaw na ka unsay kinabuhing Kristohanon unya ni-decide kang mobalik sa imong daang kinabuhi. Again mo ni pinaka-serious nimo nga failure sukad nga imong mabuhat sa imuhang Christian life. You know, kung kahibalo lang ka unsay mawala nimo once mo backslide ka, dili gini mo na buhaton. Si David katong naglunang siya sa sala, ingon siya, Lord, restore to me the joy of your salvation. Ang mawala isa nimo higaligson is ang kalipay sa imong kaluwasan. Wagi kalipay na once tinuod bitaw kang anak unya mo backslide ka, mawa gyud ang kalipay. Ang happiness na, happiness means temporary ba? Pero ang joy sa sulod mawala. And you know what? Isa pod ka meaningful kayo ning gisulting Paul dinhi, ingon siya, examine yourselves as to whether you are in the faith. I-check daw imong kagulingon. Kung usa ka karon ka backslider, i-check daw, save ba gyud ka or dili? Tinuod ba gyud ang anak sa Dios or dili? Kay yes, ang tinuod nga anak sa Dios mo backslide. Pero ang dili tinuod nga anak sa Dios, actually dili man backslide technically ang tawag ana. Kay di man siya muatras kung never pa siya naka-move forward. Kay kung wala pa ka na save, wala pa ka na kadawat kang Ginoong Hesus, wala pa ka nimong anak sa Dios, di na ka kinahanglan mo backslide. Kay naa na ka actually sangit-ngit nga status. Pero ingnon na lang nato, namanggoy dili pod anak sa Ginoo nga nagasimba, nagapangalagad. And then nihunong siyang pangalagad. You know, di ta ka-judge, pero naatay gamay nga mga hint. Kung dili gyud siya mobalik og alagad, pila ka tuig, posible gyud nga dili gyud siya anak o dili gyud siya save. Pero kung nibalik siya pagpangalagad, posible pod nga tinuod gyud siyang save. Actually siya ra may nakabalo sa iyong status. Ingon si Paul, as long as kabalo ka kinsa imong gituuhan. O kung kabalo ka kinsa imong gituuhan, kasabot ka sa gospel, sometimes imong life gi-receive nimo si Christ, sure jud ka nga na jud kay salvation. Gani ingon si Paul din yo, test yourselves. Testingi daw imong kagulingon. I-test ba kanang paghimog check sa imong kagulingon. Oh, you know, ang pinaka wise nga tao, manigurado gyud pag-test sa ihang salvation. Kung wise ka, sigurista ka nga tao, manigurado gyud ka. Luwas ba gyud ko dili? Save ba gyud ko dili? Naa ba gyud ko sa Ginoo or wala? Ingon din si Paul, do you not know yourselves that Jesus Christ is in you? So kung kabalo ka nga si Christ na sa imong life, nganong nag-backslide man ka? Nganong naamang ka diha? Kung tinuod kang anak sa Ginoo, nganong wala man ka nangalagad, di ba? Isa na ka basic kayo nga question, o logical nga question. Kung anak ka sa Ginoo, nganong naamang ka nag-serve sa kalibutan? Nganong naamang ka nagpuyo sa mga laway nga mga butang kung anak ka sa Dios? Balik sa Ginoo, ipakita, pamatud-i nga anak ka sa Ginoo na nang Ginoo nimo. Ingon din si Paul, unless indeed you are disqualified. Kay basin bayag dili gid ka tinuod nga anak sa Ginoo. So again, ang tinuod nga anak sa Ginoo, yes, pwedeng maka-backslide, pero naay consequences. Pero bisan pag naay consequences, mobalik gyud gihapon ka sa Ginoo. Ang dili pud tinuod nga anak sa Ginoo, ingnon na lang nato ha, ni atras siya pagpangalagad, pero dili gyud ka mobalik. Higala igsuon na nakatabang unta ni nga devotional para nimo. Og i-check imong kaugalingon
kung tinuod ba jud kang anak sa Ginoo. Father in heaven, thank you Lord sa message nimo karon nga adlaw. Tabangi mi Ginoo, tabangi ang naminaw karon Lord sa paghinuktok siyang kaugalingon kung tinuod ba gid siyang save or dili. Kung nagduha-duha siya Lord, please tagay siyang chance makarepent siyang sin ug makaduol nimo Lord. Makadawat is personal niyang Savior in Jesus name. Amen and amen.